At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Ikaman pa nga tumawag kanya. Saan mo na marapay ti Jinsay? Ay, so lang tambok mo mawag kanya. Sungbatang man lang. Hello? Hello, kasinsin Pipita! Kasinsin ko na? Why? Di na ka din malagir kasinsin? Ah? Ay, saan? Anya ka? Taga Bagyo? Wan, kasinsin! Di kasinsin mo kinaubingam. Ni Purita, pura ti Birngas kaw. Ay, wan malagip kan, kasinsin. Nabayang mo't nga minasanta ng kit-kita. Wan nga raw, ngam naalak ti cellphone number mo, i-reunion tayo. Ay, wan! Kakit kumusta kan? Nakiasawa kan? Saan pa, kasinsin? Kawan mo't pakiasawaan. Why, so balasang ang pailaan. Kasta ka, day. Apay nga may, di ka pala makiasawa. Awan mo't agaram kanyak. Sumapulak-tulak tan, iti magsikog kanyak. Tapno at anak ka. Anya? Unay daytan kasinsin. Why, minsan. At least, no at anak ka, adan do mga sikasog kanyak no bumagana. Oo, bayamon ta asawa kasinsin. Nagbiagak mo't nga tangawan lalaki di biyag ka. Anya? Ay, wan gayam kasinsin. Umayak dita bugyasan, tada na patag nga ramidag dita. Adda ka di amom amabalin ang pagabangan. Agabang ka? Kuma? Di na mabalin di agabang dita balay mau. Eh, kwa! Kasano ti kabayan mo, aya? Saan ko may baga? Sige ka tumay ka. Magsalitaan ta. Kasta ka day? Ay, alaman nga rod kasinsin. Agyaman na ka. Nalakas na pa niya raod. Bye! Bye! Anya, day dyan? Umay ka no dito ni pura katagbiro kiti pagabangan na. Abay, anya nga tati ang sikasuan na dito? Nay, mayat man ti tatakdaram dito isangot ti ridaw ti balay mo, Pipita. Wakulas? Dalawang ruraya? Ni ka di kamuta? Saan? Yung may abisita? Ay, ni kamutaw. Limabas ka din dito? Saan ka di adim magas? Di mangas, ngam na paano na niya garden? Agsibog ka no kadagiti patatas. Well, isuti ko na kanya ki di malam. Sa bali ti aramidag. Ta agro kita kadagiti ponte ripulyaw. Ah? Iso ah? Sige nga rod. Labsan ka pa'y dito eh. Sige kulas. Apangkalat ka. Ay, sino nga tati urayan ni Pipita asa nga ili na? Sos, lalaki nga ta? Ay naspakkan kamutaw. Awan maun. Addan sa bali amang paspasyarkin ni Pipita. Si kamat gayam ti kastaon ay payobyob mo dito isangot ti store ni Mimay. Wine. Kasla simboryo ti pugon tagong mo kan panagpugaw mo iti asaw. Papanamayan ta kastang ni Dares mo. Ijay garden. No, saan ka pa nga na iban? Labsan naklat ako man nga wanan yaman na. Akaslawan nakita. Agdardarasak nga men. Kan amangan no yaw awan nakmanan no pagtumkan ka. Magala ka man nga raw dito isang butilya. Ay inutan nga itangad-tangad. Awan na itugot ko akwartak. Umutang kalat taditan. Luik kanda ka. Ang sikatimang bayad. Anya? Awan to pa'y maigatang ko iti tinapay dagiti anak ko. Adalakit din igatang ko iti arak paraken ka. Ay, sorry, ampyaw. No. Sige, pasinsyakan. Nagdakas ti ugali na itan akulas. Kulas bong at talaga. Sana may sa tel daw kulas. Sakto la ti bumaknang tamagita yaw. Bumaknangak nga ta. Awan mo't napintas at trabaho. At tao? Papilit lang! Umayakon! Kumusta ka, kasinsen? Adakon!
Imayak, tang berbiro kak ti abanga kabalay. Tanakabiro kak ti pagtrabaho kak dito bugyasan. Stay out ta. Kastaya. Pun kasinsin. So, di na mabalin at tulungan na ngagbirok iti abanga ka kwartaw? Sana nanas kang nga agabang ka kasinsin. Ha? Ito'y kan balay no kayat mau. Pagka pamanawak. Kat mapanak ko iti baro pagkatulungak manan. Ay, ang peso kasinsin? Di ka gang angaw? Ay, dito yakon balay mo nga gyan? Why? Ito'y kalatan naging kat malpas ti kontrata may ti trabaho. Yes! Agyaman ang kasinsin. Ay, uray may masati kasinsin ko, Pipita. No kaskan ka ti kinasayat na. Alaga mo ta si Shak ti kasinsin mo nga na ti Pipita. Huwag makit di Alala, sumur ka nga raw. Ay, sumur ka. Ipakitakin ka tagbali na kwartong dito'y balay ka. Ay, kamutaw! Kamutaw! Oh, amay. At nauram to mo ng sabgang ng masidag. Ay, adda kamutaw! Anya, ada, akin balay. Ay, awan gayam. Salot ka. Maulawakan ka. Dinamag ko ito, inwad da uram kat kunam ngadda. Saan nga uram? Nalpaskan kamutaw. Awan maun. Nya? Anya nga awan kon. Anya ti sasawam. So, nalabsak ni Pipita iti sangot balay na. Oh. Adda kan urayan asa nga ili na. Anya? Sigurado alalaki. Kun agar-aram kun kwa na. Ha? Naimbag, no agar-aram laang. Ang mga no, kaayan-ayat nan. Anya? Kasinsin ko ni Pura kamutaw. At birbiro kiti pagabangan na kwarto. Ngam ko na. Dito'y latan balay ko Dito'y na dyan. Tapnod damot mang tintimpag ako nada. Mayat Ngam, bili naman ay bag. Ang mga numaliwaya na ti saang nalutun na kat makauram. Hindi mo pa kadanagan. Tap mo na tararamidan na. Oh, ayan na nga raw. Tapanin nala nagatimbati na alikaman na iti stasyon ti Bo sa nagluganan na. Anya? Tapay nga minimbati na pala ti dagduma ijay. Wen tagbirok pa yung araw diti pagabangan na. Kasta ay kat urayak man. Wen, no makita mo kan mayam amu ka mamag kang guana. Sige nga rod, ma'am. Namnamaat nga umayan iti kabiitan a panawan. Okay, ma'am. Bye. Aisa, Isumbirpihada akatugang. Isumanin ti umasidag. sino di kinasarita may ti cellphone mo, iha? Ti manager ti Marapait Agency, mama. Anya ti baga may ti manager? Di naman ko no kaano nga umay jay ipampanakkel da unay akatulong. Kat, anya garo ti kunada? Awagan dan to kano ta umayin dito'y balay, mama. Ay, nasaya at karod no kasta, iha. Kat ni, nasakitan dagiti ramramay ko iti kalalaba. Naglaing kamat ngamin nga agsukat. Uray, taadan ton jay katulong ta, mama. Saan kay ton apaglabaan? Nina. Apay nga tigtigar-gar ka, manong kamats. Numulta kamuts ko na. Ay. Hoy, manong kamats. Apay kit kita anak malatan. Ay, gaputa nalapsat ka. Inakon ko na kuma. Tabakan nga gawin, manong kamutaw. Ha? Yuray magtilot-tuto kami rin na. Ay, kwa, idanon mo tulangin ni Jay Balay, bibita. Talaga marintinig na kasi. Nakon. Nay, napana ni manong kamats kasinsing. Manong kamats! Agmerinda tayo, pay! Gabi yun. Ay, nyaman din. Abay nang dardara sa dimana ako kasinsing. Saan ko man nga mo kasinsing? Madmadin sa tirik nana. Tagpigpigar ka kas lamalamay. Anya? Kas lamot agmalarya. Nay, kamutaw. Adda kamutan. Apagbit ka matitinapanam. Nakitam kadimutla ang tinapintas akasinsin ni Pipita. Huwag, nakita. Anyamot nga rutim ako namkin kwa na. Talaga na pintas. Kimastila ti kodil na kulas. Nistis ha. Ha? Apay nga rod adi ka nagbayag anak isarsarita kin kwa na.
Gabutan, hindi ako magawidan, ti panaglamin ka. Anya? Kat, sanak mo't na makasao. Saus. Kaslak mo't lag malarian. Naho, Diyos kay. Sakit simkilon ti dira. Sige, ma'am. Namnamaan yung ang report ako na titrabaho kitong bigat. Wan, ma'am. Bye. Kasinsay, kasino jay pawag? Ni ka mo to agayam na. Sa balay. Kasino nga raw? Ti manager ko iti marapay ti agency. Nagdaganda ko nga report iti pagtrabaho. Anya nga roti ko nam. Kaano kanto amapan? Inton bigatan. Nakababay mo't ni tantan ko pilaw. Kasta aya? Nala, di mo unay pampanunutan to'y balay mo kasinsay. Tadak mo ta namang daldalaws. Kastamot itinalawa at paraangam. Agyaman ang ano kasta? Naktagpakada ka da kamoto kan kulas. Umayak tumot kasinsay. Anya? Umay ka matagpakada? Ay saan? Pamkit de, kaya't ko mati makapasyar iti balay dagiti gagayemaw. O sige, nasuti ko na. Mapantayin ton madamdama. Agyaman na kasinsay. At sing-singgot ka, kulas. Di kagpapanawaway. Una yung dagita pang magbagam kanyak pipita. Kaslak matlaubingan adipay na ipuseng kadagiti inibata masarita. Jadi ka gumura kulas. Siya manam kit data, bilinan na ka tigayam da. Saan ana gusto dumag ka dagiti patigmaan, kulas? Ada pagsasao. Ati saan adumag iti patigmaan kat sumbreg iti karigatan kulas. Di ka man nagbali na paspasurot mat kamutaw. Huwag pa'y sumot timbagak. Sana ya pipita Awan, kulas. Pudno timbaga ni kamuto. Pipita, saan kumasyak lang nga ron ti bilino mo no patigmaanam Uri ni kamuto, bilinom mo't Saanan? Wen, saan na masapula bilinan nak ni pipita. Tamo na mo, anak nagmagngam sika. Ay, Oh, una yan. Uray akla anak ka uyak iti imbagam kamuto. pa'y sumot sana ya. Oh. Nangalawas na dan. Isardin yan na diskusyon. Kit na, kastoy ti may baga ka. Pakikit-kita yung jagardin ko, kamuto. Sigurado, Pipita. Saan lang at garden mo ti pakikit-kita na ita ni kamutaw. Agsao ka man ako na kon. Anya pa'y nga raw, di mo mapakikit-kita ni kamuto, kulas. Panagkunakat ni Pora kasinsin mo kat sigurado a pakikit-kita na Pipita. Anya? Oh, lawa ka talaga. Bisin mo nga tataytan. San mo nga mo ti salsalawasawem. Ay, urewan sir-sirbinay bagbagamog. Naimbang nga orasyon, madam. Asino ka? Sino tin masapol mo, misis? Ay, koreksyon. Sa anak ba, misis, madam? Kastaya? Ay, correction man. Di nakmat awagan iti madam, ta saan nakmat anangato at tao ang mararam. Nana, kunamlatan kanyak. Ay, sige, nasito ko na yung nana. Sixta, tinagan ko. Nana, sixta, kunamlatan. Sige, nana, six ka. Asino kaya? Di ka matamam mo. Ay, siyak ni Pipita, nana. Siyak din nakitulang ka ni Ma'am Aisa akatulong iti dayta balay. Kastaya. Ay, anak ko ni Aisa. Si Kagayam, ti bagpagana nga umay akatulong di. Uy, nana, isa di lamang balay. Sombre ka kumaan, pastor kanda ko. Ay, win kaya pa niya. Di ka mat malagipan apastrekan. Sige. Umunag ka, pitpit. Ay, Pipita, tinagan ko, nana. Sana, Pipit. Ano mama? Apay nga nawagan da? Addan ni Pipita? Ay, mayat man no addan mamang. Wan, saan kayo ang mananagan? Tasyak ti mangibaga kadagiti kayat ko apaglintagan di tabalay. Wan mama, adalang urayan mi.
Wan mama, agpakadaak laang. Sige mama, kastapay. Bye. Ay, agihaman ak. Tadamat laangan katulong mi. Kat addan kadkadwa ni mama amabati ijay balay. Kat sapay lakma. Tanasing ba't ka nagagat nga agpaiso na ijay apipita. Ay, apayan ka mo to. Mabayag pa'y mo't ti si Mana Santa. Kapampanaw lang ni Labs mo. Uni nga raw ang kwan. Kitam ti lang ana. Kasla ubing anapukawan iti ina. Da kayo adwa. Sardeng gandak kahit yung tinasaya. Ay, sos. Siyak lati makikita yo. Anya nga tanusan kayo pag mirindaan kan pangaldawan. Ah, No awan maaramid yo iti biyagyo. Sandak ngiramraman na sutilan. saan kan nga agpungtot kamo to? Nalakaayat mabisinan. Isupay Ituloy takit din ti aramidan ta ang kwan. Ang mga makapungtot launay tibaak. Anyat kinunam klas. Ha? Ay, kwa, awan kamo to? Salbag kayo kitday. Siyak la ka na hindi sutiling nyo. Nasaya at unay, taadakan pipita. Wan, madam? Pati agency, tinangdagdag kanya nga umaya kung nag-report ka na kayo. Nalakang aminin ang mabannog ni mama. So magagaaran kami launa yan, iti isasangpot mo. Rinugya kong tinagdalaw si tayo nakasangputak, madam. Nasayaat. Ngamsakbay nga ituloy mo dagiti trabaho. Kaya't ko nga ibagapay laan dagiti paglintagan dito'y balay arumbang asurutan. Anya ka dito kita arumbang asurutak, madam. Umuna, jak kayat nga agpastrek ka iti sanga ili no di mo ibaga nga umuna kada kami ni mama. Wan, madam. May kadwa, jak kayat amapang ka iti papanam asaan ka nga agpakadak kada kami ni mama. Amin apapanam bayat ti kaadam kada kami kat nasken amamuan mi. Ayaw na yan, nakatumpong aksama ti distrikta. Nga mo? Kankang runaan ti amin pipita kat. Anya, madam, mapaya di ituloy. Anya di ta kang runa na paglintigan niyo. Adda curfew tayo dito'y balay. Anya? No agalas 9 tirabi kat demon mabalin terumwar. Kasanong arot na mayroon na nga ito dapat nagkakatanga kitiruar na madanon ti curfew. Ipabigat mo. No, atag sakitin ti tiyan ko kat kasapulak ti tumarit nga agas, madam. Di ka madanagan taadot istak mi nga agas. Ay, wan anga. Di ka agreklamo. Tawan karbangam amang salungasing kadagiti pagayatak iti balay ko pipita. Alam, isuha, madam. May bagbagaglangot atirik na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam lang ang bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Madanaganak kulas. Nagpasugno din tayo gayem ta. Ni kamoto, ti kahit mga sawan parts. Ngay, adakad payaya sa bali. Adumat ti gagayim ta. Anya ti parikot ken kamoto. Kas iti nakunak. Nagpasugno din. Anya ko mati nagpasugnodan na ngay. Saan tamot apinitik ti lapayag na? Kasano? Sinutil mo? Klaka. Saan na ta pagmeriendaan inton bigat? Anya? Eh, imbagampay matlaer nga tukmam. Ken budlo tay dila na. Pudnumot nga may. Awan mo't dakas nga imbaga. Alakit din. Mapan mo kit di kasarita. Ken mangitugot kantoy ti may sa botelya ti gin. Ay, kamotaw. Amam ka day? Saan pay? Tadi mo pa'y matimbaga. Anya day ta? Adda mapalpaliw ko ken ni Pura. Oh? Apay ni Pura? No. Apay nga umisum kay tibang bangir. Kas lamang si tism. Ha? Ay, saan mo? Oh.
Anyang rod, ti may papan ka ni pura ako nam. Panagrik na ka. Crush na ka. Anya? Crush na? Katawa ka nga Si kamot tikas lamang umsin iti dait apanggaak mo. Gapo, tamaragsakan ak una iti panang ibagam. Akrasnak ni pura. Maragsakan ka? Oh, Tapay. Wala. Adda ka di mo't panagkurso na adam kinkwana. ay awan, ti panagkurso na daking kuana, kulas. Apay nga roda maayatan ka iti na ibagatin ka? Kita ma, nupod no, akrasnak ni pura. Kaya't asawan day ta, ha? Dita ti pakakitaan, nagugwapo aknam si ka. Anya? Oh, saan? Isong amina mo na nagugwapo aknam si ka, kulas. Uray nagugwapo kang umsyak ako nam. Kapoy kamat kamuto. Anya? Awan sirbit gwapo, nubulo matlatadilam. Ay, sumardeng ka man. Na, Adag tok-tok-tok. ha? Ay, talaga sumardeng akong kamutaw. Tada umay asa nga ilita. Sige, sige. Si ka nga rin mangilo ka titiri daw. Si kalabasitan. Kitnay. Maditiboksit kon. Sige, ditakan. Na, nagturungan iti si Arti Loko. Siya man lang, ti mangilo ka titiri daw. Oh, na yun ni pura. Dito'y pa'y labalay mo ti pagbuludan na ititimba ama sa hapol na. Mas dawak nga raw. No apay nga may bimulod iti timba. Idinto ta nakad adot timba ni Pipita makitkitak nga ususarin na. Naita nga ron mo ti pagsidawak. No apay nga may bimulod. Amukaon kamutaw. Anya man ti amom. May naging bubulod iti timba. Tapno makita na kalaan. Anya? San man at dilay bagbagam kulas? Aman, si kalakit ditirinanta ni Pura. Saan aday jay timba binulod na? Ay, salbag. Naglukaw, nukastaman bilang. Nalipatam ka din, ti kunak paliiw ko kinkwana. Akras na ka ni Pura. Saan man di la malablabid mo? Ay, anya nga tanuar ma'am. Na, Parang isot kagasat mo. anya? Ay, saan? Kayat ko lang taglaklakay abaro. No saan ani Pipita ti maasawa. Ay talaga nga awan mo. Agkabaw kansan. Anya man ang nagkabawa sa asawa mat. Katisumat. Kaano pa nga imbagam kanyak asaan kan nga agaram kin Pipita. Ta ibilang mulangan nasingad agayam. Muno kaskabsat. Mapay? Nasaop ka diti kastaking ka? Ay katwan mat. Na, Amok no apay sa kanyak tikas jay. Saan aga po ta dagita tirason. Wano ga po na. anya kumatiam mo maber, nalalang kang siyak. Gapo tatok mem ka ken bollo tadilam. Ket saan mo amay bagatirik nam ken kuana. Kayat mo tapatul lang ka. Ay pudno mati ko naksan ka day. Amen. Ay, kabalyo a demonyita Madam, sana ka kabalugan, sana ka demonyita. Siyak ni Pipita. Ay, huwag gayam. Una yan akintot ko iti panangawag mo kanyak. Naglaka kayo magkaya mamakikigtot. Salpag ka, Pipita. Inisturbom ti panagkararag ko. Ay, agkarkararag kayo gaya may tayo, madam. Katuhat. Tamadamak itay akasarsarita ti Apo. Anya? Apay nga agmulagat ka iti imbaga. Ibagayo matita, kasarsarit kayo iti apo. Agpay sumat. No agkararag tayo, kat kasla kasarsarita tayo matan ni Apo Diyos, Pipita. Ay, ang paiso gayam dyan na ibaga ni mamayo kanyak, madam.
Nga, ano ya? Religyosa kayo. Wen, pudno day ta. Nasayaan ano kasta? At naman gaya malagip ko, madam. Anya day ta. Nalipatan kasi nalutsod ka na kayo, di damo tayo nagkita. Kaniti ka sang-sangpot ko, di tayo balayaw. Anya day ta. Balasang kayo ka di pa, iwan no, balo kayo, madam. Anya kidi iti panagkitam kanyak Kas lang amin. At damat din asawa yung hindi pa nagkunak. Anya? Aging gaita. Awan pa'y masimang patanag ko ng kada kayo ti honey. Sweetheart, na darling, madam. Gapo tamabayag pa'y asumangpet. Ay, no kasta, sa anak-anak dito, titi pa nang ipapan ko. Ngada asawa yon, madam. Saan? Apay nga raw. Awan man lang tila dawan yung mga asawa. Nakasapit ko maitidineng. At nakakitaan nga dan asawa yung madam. Gapo taindulin ko amin dagiti ladawan mi nga agasawa. Ken dagiti solo na a picture. Kasta ka de. Tadyak kayat akanayon ko a makitkita ti ladawan ti asawa. Apay nga, madam. Kasla kanayon ngamin a maililiwak iti asawa. Kanayon ko a makitkita dagiti ladawan na. Ay, kasta na yan. Sa nino nga minaya, tayan ti asawa yaw. Tayan ni sir, madam. Ada iti taaw. Ay? Si man gayam ti asawa yaw? Kasla kastan. Ngamin kit fisherman. Or ino fisherman lang, no dakkel lagi ti sweldo na. Talaga adakkel ti suldo na pipita. Saan ka kuman nga inala akatulong no agkamkamtod kumati ipatpatulog na akwarta kanya. Hey, when mata? Kan malaksi diti dayta, madam. At dapay negosyo yaw? Uwan. Tasaan ko akayat nga agur-uray aklatan iti yawat ti asawa. Ay, when matkit diya? Saan ang akas kadagiti daduma nga agtaya laeng ti amuda. Agtaya? Uwan. Agtaya iti dakulap da no agsweldon nila kayda. Kamu tao? Kasino ti awawagam? Ni Pipita, saan na mo ta sungsungbalan ti awag ko. Anya nga minti bagam kinkwana? Damagak man no indulin na dagiti timbana iti pimanaw iti balay na. Tapay adamagam pay laang. Nakadulin dagiti timbana wenno saan? Ay, maburbur anak nga ro daging gaita. Iti anya? Iti bubulod ni pura iti timba iti balay. Ay, kunaktumat asi katirinan ni pura iti kalman. Anya? Kampay ide, imay naging bubulod iti timba. Tapno makita na kalaan. Dayta ka manin ako na. Dayta lang tinagbambanugan na ni may ditoy. Oh. Siyempre, marik na naayat ti bannog na no makita na ka. Oh, adulami na kadukwam may kulasbong. Kasmatla iti lalaki, wano ba raw? Uray nagaddayo ti balay ti balasa nga kursunada na. Di na samiran ti bannog na makita na laeng ti pagdoyosan na. Tan aya? Ni kamu, taday na ya. Hello, kamu tao? Hello, Pipita. Nagyamanak na sinong bata mo't lang di awag kaon. Anya ka titibagam, di mawag ka? Ay, pasensya ka na, ano diyak nasugsong batan na kiti awag mong imo na. Ado kami tararamidag. Hawa na nyaman na. Pasensya ka na, numasinga ka. At lang damagag, isong imawa ka. Anya kaya titibagam? Indulin mo ka, di nagititimbam, iti pimanaw ka, iti balay mo. Ay, saan may? Apay ngin nakiduli, nagititimba na wala wa kiti balay ka. Kamaguri ka, apay adam na bagam. Kwa, ni pura kasinsin mo. Imay bimulo, di titimba, di balay. Anya? Apay, abimuno tititimba, kat nakadado ating pakinyay. Apay ka mo daw? Apay ka no titimba? Kwa, jakman amoy, di dadya kasinsin mo. No, apay kitingay, may pala bimulo. Idinto ta adumot, jambo ka timbam, nga usuran. Nay, nagluto
ni Pura. Sige, Pipita, italaan. Pasensya ka nung nasinga ka. Agan-anan ka kumadita. Sige nga, Raut. Uri na kayo man din ah. Sige, bye. Bye! Naka. Anya nga iti kahit asawan na dyan narami ni Pura. Timba! Napan pala bimolod kat nagado timba iti palay? Napahinga na! Kamutaw, Nada ka. apay kasla di mo may pasnak ti agtrabaho. No ka? Tumakder ka amanangad-tangad akasla pirro ka amabisain. Sa umod. Pagpaison sa ritimbagam kulas. Anya ti imbagak amang burburi-bur ita iti panunot mo. Timbagam, ngadda pa nagkras kanyak ni Pura. Anya? Wan, inawagak ni Pipita. Dinamag ko king kuana, no nakadulin dagiti timbana, ngam kuna namot asaan. Makitam. Di husto ti kunakin ka. Nga may laang naging bubulo di titimba. Tapno makita na kalaang. Ngam, may una yan. Oh, nagkasat ka kamutaw. Na? Napay ako naman nagasatak managin. Kaputaad dan agkraskin ka. Ah, ay, uriad da. San mo't nga sutay ayatag? Saan ka kung mga agpakatanga kamuto? Irikan, ti umasidagkan ka. Tukto ka mo. No. Napay manuka kaya tuktukog lat ng tiray. Ay, awan? Nakapsot ka talaga. Ah, No siyak iti si kakit ang mga no inton bolan nga umay. Aginawan ni Pura. anya. Ay unay kan kulas. Anman, tay di kinalapsat na. Ay, pur Diyos pakawanam kamutaw. Na. Saan nga agsusurot ti kararwana? Na? No ipakat mo ti kalkalaingan na arumansa. Ay, sumarting kan kulas. Ulaw. Nanyalay ditan ti sasawam. Ay, pudnumat. Oh, kas kala na laing unay mo titi babay. Na, talaga nalaingak ka mo to. Taadan asawak. Idin to asika. Awanan. Aglaklakay kan iti o nagtisapin mo. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Umaya ko na Randy. Basta urayin na kita. Okay, bye. Madam! Pipita, apay nga inasit gad na? Anda ko madamagad ka na kayo, madam. Madamat kayong kasarsarita yaw. Ngam dakas ka detect naman, madam. Anya ko ma? Apay nga rin dakas lamot makaungod kayo. Anya ko ma? Di yung amin sinong bata ni tayo damdamagag no ti asawa yung ti kinasarita yaw. Apay adamdamagam? Kwa, madam. Napauli magkayo matay. Ay, nilina akatalak ni Apo Padi iti kumbento di kinasarasaritak. Ay! Oh, apay anapamulagat ka? Ay, awan, madam. Kung namin, babae ko na ito kinasarita yun. Dito tanakan ti lalaki ginangag ka. Di nakman paguntunan iti anyaladitan, Pipita. Sige, inkakip din ituloy dagiti trabaho. Wen, madam. Nga, relisyosa ka na. Namulbod may. Kuna na, babae iti kinasarita na. Itinto ta naglawag ka ng kudinagan arandi at dinakamat na. Masino kay Dayjay? Saan mo't nga dati asawa na? Ay. Dakasin bibita. Sabalin sa mo't kar araminan di amo mo. Kamutaw, mabisina kon. Awan ka diti planom ngagpamerienda. Oh, nagloko kan. Siyak manen tiag pamirinda. Siyak manen iti kalman. Siyak manen ita. Uray ta, adulat kwarta mo siya. Ay, sumardin ka man mo. Iliwag mo latan, tabisin mo. No di mo kahit mangirwar iti kwartam. Nagbinas kan no siyak manen tagilibre. Unay mo't ti kinaimot mo. O si katina imo. Tadi mo kahit tagilibre. Kamutaw, Ha?
kita ang ti sumungad. Kan, at tapit-bit na basket. Ni Pura. Umay mangyagan iti merienda ta. Sabaten tan, ditan baybayan, mapandan. Na, sus, nagbuhati din. Ay, agure ka, Raynak! Ay, naggalas ka ti aramid day tanakulas. Naparpartak pa yung malas 4 na merienda ti pagsasaritaan. Ay nga, mas tawa ka talaga. Mangyag pa yun iti merienda ni Pura. Napayakan o. Bain. Salba. Nasyanak mo't king ka. So nagguduan tatinyag ni Pura ang merienda. Na may isa anak ni Pura Addan tula ang mataldaw na kanyak. Apay manan. Impingayan ka lang arudan ni tinyag na merienda. Wan, ngam na insulto akit yustaw. Ha? Agasam. Imbaga nakit din asikala ang tinyagan na. Ay, san mo akaluksa tao? Siyempre, ita mo nakatsak lang tiyad dito eh. Saan? Talaga kit di asikala ang tikay kayat na. No. Katpudno ti ko na. Crush na ka ni Pura. Ay, kat. Umunayan na pagsakitan tinakam mo. Wan, nasakit tinakam ko. Kat awadak ni Pipita. Apay. Ibagam ti sakit tinakam mo king kwa na? Taan. Ibagak nga gusto ni Pura kin ka. Anya. Pagtuwa-tuwa ako, ti pagpagana kinasingpot ni Madam Aisa. Relihiyo sa nagpaisa o kas ko na ni na 6 na. Namamay nga yakas chay. Yung baka nakitin ababa iti kinasarita na iti sa lubong. Kan katalot ka no niya apo pali. Ng lalaki mo tinagat na nang nagkong yung bagana. At tita, kita sarita naglakit nga ron ni Nana Sixta. Binilin ka no ni Madam Maisa kasarita na. Kasan na ka na kayat ti na unton na tao. Yung baso ko ka din, di ba nagtama ka? Ay sus! Ay! Saan ngagsigsigurado kanyak ti amak? Saan ngagbalin kanyak ti pa naging sisingbat yaw? Tay takit hindi pa kung tano na ba kasit si Tara? So, kakakulas ha. Puray siya Nalaing kayang magluto ni Pura niya. Nakimas titi ko tinula linuto na. Iso ang nagasat kalaunay kamo to. Oo. Anyaman ang tipagkasata ka ko nam. Malaksid ang nasingpet kan napintas ni Pura. Nalaing pa yung agluto. Kahit, ibagamaw na nagasata. Pag kunamaahan nagasak mo. Nagasat ka no isot maasawam. Anya? Tangay ko nam a best friend mo laangan ni Pipita. Ningarod Pura ti armumon. Kulas? Wan kamo to. Kat saan kang agkapoy-kapoy. Tamangan no itangal iti sabali. Anya? San mo ka di anadlaw? Oh. Kasta unay ti panang pereng. Ken panang paludep ni Ampyong kinkwana. Ha? Anya? Ni Ampyong? Agkursunada kan Pura? Wan. Isot nadlaw ko iti kayem ta. Ha? Ay, apo aya. Apeng agpaggat. Ay, sos. Sanmet nga ta anak kasidat birabid ni Pura. Tatutupan na ni Ampyong bilang. Anya ti amam. Kunada nga raw. Bulsak ni Ayat. Isot sangka ko na ni Ama Burat. Hello, Kulas! Abay niya mawag ka? Abay, kumusta kayong kamutaw? Kaputa maluklok sawak nga aging gay ta Pipita. So nga imawag at taipulong ka. Nay, abay, anya di pulong mo? Anya di na? Maipapan ka da kamuto kunti kasinsin mo. Abay, anya't may papan ka nakwada. Ag gusto ti kasinsin mo iti kayem ta. Anya? Bag! Pag kunaan mo titikas ta? Kastoy nay. Iti na minsan, nangyag iti merienda.
Nila ang kamuto tinyagan na. Anya? Ano na yan? Tatsi ka nga eh. Tita, ti kaluksaw ko launay, Pipita. Nila ang kamuto, pinagmerienda ti kasinsin mo. Anya? Ay bayam, kasaritak to ti kasinsingaw. Ibagak na iraman na kapag meriendaan. Intun maminsan nga umay, di tagarden yaw. Ang mas dawak. Tamo ka na trabaho na, isa na kapag di tabalay ka. Saanan, bayamon? Talaga ama di ti ugali tayo kaya kasinsin mo. Talaga nga crush kin kamuto. Kita niya kuma. Barobat ni kamuto. Malabayaman kulas. Kasaritak to ni Pura. Saan mo ta mabali na kastaan at dakat pilpilyan na ang ikikan ni ti merienda? Nga raw. Sige, Pipita. Kastapay nga raw. Bye. Bye! Naglukon ni Pura. Namaguray ka. Ada panahon na nagluto-luto. At din mapandang balon ka na kamuto. Iti garden ka. Kuna na si Merkit trabaho. Iso ang nagabang iti balay ka. Ay, ulbut sakit iti dya kasinsingaw. Nawagak man. Nawagak matlangan ni Pipita. At naipulong ko ti inaramid ni Pura. Nasakit tinakam ko iti inaramid na. Nila ang kamuto ti pinagmerienda na. Sigurado nga ungtan. Wano si taron ni Pipita ti kasinsin na. Kabalasak matlangan. Anya nga tati makuna ni Pipita. Tagkursunada ti kasinsin na kamutaw. Apay, napanan ni Ampyong ang kwan. Unak no isot kadwa ni kamutaw. Amumot na jayan. Sumang kaulaw. Nayaw awan manan Na, kunak no isot mangyaw awan. Mayaw awan mo't lang, aya? Oh, no nakatagayan. Mayaw awanan. Wano, napanmanan ije balay ni Pipita. Nya kumatala na ije ngay. Katawan mat ni Pipita, halaman. Awan nga agpaiso ni Pipita ijay. Adda ni Pura akasinsin na ngagnanad ijay. Tanda trabaho na dito'y bugyasan. Ne, likas na ka de. Wan. Anya pamangay tiro sa nama pa ni Chay. Agkursunada ka di iti kasinsin ni Pipita. Wan. Kit agribaldakin ka mo daw. Anya? Agribaldakan ka mo to kunan? Ay, kulas. Saan ka man asalawasaw? Kasano nga agribalda? Ket ni Pipita ti amok alabs na? Idi Angam ita. Saanin? Saanin ko nam? Nay. Nagkunaam asaanay. Ngamin, kas nasingad kanulangan agayam ti pangibilangan na kin Pipita. Uno, kas kabsat laangan. Oh, sos. Mamati ka mat. Ti ko nam kitday, kas jay ti imbagana. Tapang kalub na iti kinatukmum na. Anya? Na may panggap kin Pipita ay sus. Awan patpatsyag. Nang rona no ibagana adinan ay ayatan ni Pipita. Ay sus pulos. Jakpatsyun dayta kulas. Inmawagakin ka kasinsen. Wan, adalangan ka't ko damagan kin ka. Kasta nga rod. Aday niya wag kanyak ni Kulas. Akad ka doon ni Kamoto, ije garden. Ay pudno ka di nga agar-aran ni Kamoto kin ka. Kan, kurso na damay? Kasta? Maduktalak lang, aglang-langsot ka, kasinsen. Papanawan ka di balay ka. Sige, kasta tay. Baliwan tandong dagsarita. Bye! Hoy. Hoy, kulas. Nay.
Akas la kasukuran tarupam. Asino matisan ang masaktan kadagijay nga imbagbaga ni pura kanya. Anya? Nagsasawan nakit din. Nga ah. Apay nga men? Pinagungtan ka no ni Pipita. O apay mo tanagong tan na. Hinawagak ngamin ni Pipita. Kat imbagak ti may papan kadakwada ken kamuto. Sus! Sus ako! Nagmaritis ka! Imbagak dagiti madmadlaw ko. Nang runa iti panagkras ni pura ken kamuto. Sus! Daytan! Hahay! Nagara-aramid kan iti istorya apakasal itam kulas. Anya? Labid ka ngamin ako nakit. Apay nga inaramid mo dayjay. Ay sus, tuktukan nakalakit din ni kamuto no maamuan na dayta. Sus, dinadael mon kin Pipita. Ah? Ala ka, sus, naimbag no sa napagkabibawon ni kamoto tangangam italukaw. Ay, kwa. Maganab mo alabid. Pudno mat dagiti imbagak ah. Madlaw mat. Agkras ni pura ken kamuto. Tay di nangyag iti merienda. Kat isulaang tinyagan na. Kat, umdas dayta na nagsaksakitan tinakam mo. Nasakit talaga tinakam ko. Kat inkarek abalsan ni pura. Wen, husto ka. Ang saan mo na panunot ama iramraman ni kamuto? Ha? Wunan niya. Ay, sus. Nalpas. Nalpas. Kulas bongka talaga. Ay, agalwad ka itakan kamuto. Ay, saan mo kuman ama istorya ken kamuto ang kwan? Ay. Uray saan mo ama istorya? At dantulat tama kay bagaken kuana. Asaan asyak lukaw. Pipita, Madam, agpalas ka, tadapapananta. sa di na madam? Di kan agsaludsod, agtignay kan. Awan madam. Alan, agtignay ka nga rudan ah. Di ka mat agkuti amapan agsukat. Sorry madam. Anya? Iti, panagdaman ko kada kayo, di na minsan ngalaw. Awanin kanyak dayjay. Tauray ka kinasarita na kamutan ti katugang at may papan iti dayjay abana. Agi amanak madam. Sige, ingkag sukatan. Awan madam. Sa tinong nga tati papanan may. Sumuro taklat tanangan ko na. Salbag na tanakulas. Kuna na masapang may titigarding. Isukumot yung nalanaw. Aldaman din samot yung umay. Kamuto! Kamuto! Isong di sumuban ng Kamuto! ang payanak karpangit. Bukaw. Oh, napayakas na tilangam. Ay, kas kamot lasanan, anay, dasaran ni tidayaan. Kaputa mabwisi tak itay. Agrubrubatak nga umay dito'y garden. Oh, tapay. Imay ni pura nga agpongpong tot. Kuna na chismoso akka no? Ang paisoman. Di mo dagdagan tiluksaw ka. Tama nga no jak makapagtapal kat. Anya taramidam, no di ka makatapal. Ang mga no magabot ko amin amula ta dito'y garden. Nay. Ay kulas, agpanunot ka kumaan na imbag. Tano aramidam na ita, mga nagbabawi ka, tayo sundi patay mo. Ha? Ay, tapay agasat sa umon? Ay, kasag no siyak dagbong tot. Tano aramidam timbagam, ang mga numapang orkalo ko. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at log tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Makaparurudmot ni kamuto ang kwan. Ape anak kong stamuging mo kulas. Anya tinagsubangan nyo kan kamoto. Takas na makaluksaw ka itay. Namitikwan. Isumot tikas na makakaumat. Impadamag ko kinkwana, tinaramid kanyak ni pura. Hey! Apa na
Pura kasin si Pipita. Inistoryak ati pa ng salangad kanyak ni Pura. Nagsasawan nak ngamin. Apay aya. Aya tinaramin mo kan kuana. Awan. Inawagak ni Pipita. Katday jay. Imbagak nga rod ti kadat panaggusto ni Pura kini kamuto. Naistoryak matenken ka. Wen, saan mo nga ulitin? Ay, imbagak kin kamuto jay imbaga ni Pura chismoso ak. Kahit Ay, pudnumot kunanakit din. Isuana ko nak. Di nadagdagan ti pungtot ko. Tama nga numagabot-gabot ko dagiti mula may anatang. ay bigtot mo matgayam. Anya ko maaga po aparuton bagiti mula na anatan. No sana ka mapagtupal kunakmat. Agpanunutak ka no. No kayat ko pa iti agbyag amanayon. Anya kay kidin ado ay ha. Kas kay la children. Masurunak nga raw. Gustong. Saan mo apigsaan ti agsa ko? Saan mo nga apapaan ni kamuto? Takas ta talaga tinumakayin abaro. Kan sana makaharem. Anya? Isumat. Isu amaw awatan na ni kamuto. Salbag kit di. Apay nga minatukmam kan bulo ti dila na ah. Anya nga ron ti mabalin. Tukas na ti kinatao na. Tangay saan namutlangan na kayat wano ituloy nga arman ni Pipita. Di pala ni Pura ti igod na. Anya nga igut asasawan matkulas. Madiday ta. Kaya't ko asawan, ipugad na ni Pura. Madmadi mananday ta ko nam. Apay, baka ka wang. Ay, salbag. Kaya't ko asawan, asawaan na ni Pura. Kasta, nagadupay na sa umasikalang ti makawat. Oh, agtrabaho na kit din. Katnay, itaipay ato manalyaw dito ni kamuto. So nga ron agar-ara sa asa. Tama nga numangag na. Maganda ko rin Pipita. Oh my God, intapay lang iti shopping mo. Tagumatangak manan ka dagiti agkakapinta sa bado. Anya? Kunak na ibang kuyong din patulog yung asawa yung madam. No, at tanto sobra na. Isunto ti ibang ko. Ngam na awan, di awan lang ta. Na? Kaya't ko na pintasak lang ta, Pipita. Iso pariban kong tupay ito'y buo ko. Kuyugan naktupay ijay salon inton madamdama. Pinagbalindak mo ito na bodyguard, madam. Siyempre, kauawat ko tinawad-wad a kwarta nga impatulog nila kay ko. Iso nga inayaban ka pa'y laang a bodyguard ko. Panunutin niyo kuma, madam. Narigat ti trabaho. Narigat ti trabaho ti asawa yo. Di tao. Tinak man pagbaga na kaslaubing, Pipita. Imbalaklaan mo na narigat ti trabaho ti fisherman, madam. Correction. Di mo ibagbaga a fisherman laan ti asawak nga da sa bali a makangag. Siman ko nam. Wan, madam. Mabait lang. Ada umawawag ka niya. Asino mo din ka mawawag ka na kayo? Unak adi mo damdamagan no asino dagiti umawawag ka niya. Sige, adaywan nak pailaan. Tasong batak man to'y umawawag. Anyamat din di amo. Yak mawawatan. Saan ang asyan ni ti asawa ng agrikrikat na fisherman? Siman ka no? Ay, aran dyan mo tamay sa. Gatang iti maado na. Kan pagpapintas. Awan mo dito ti asawa na pagpapintasan na. Hay, palaksid lang ano da sa bali nga. Ay, pagkawa na mapo. Madi man ang tirumrumwari tiniwat ko. Tadakas mo ng tiakat ko iti amok. Paspasulak manan. Ang pagkawanan na ko, my lord. Anya tinagsarsaritaan nyo kini Nicolas ang kwan. Ha? Awan. Siyaksang mati marmaritis yun. Saan ba't ka? Apay kidin nga aramidin mi day tangay. Wen, podno asikat ti topi ko may tabi nagbagaak Nicolas. Anya? Imbaga kasayatin na ti makikadwakan ka. Tano awan da ito yung garden nyo kang Pipita apakipurpur diyan may awan pagsapulan may. Imbaga pekan ko na amaawawatan na ka. Takasta talaga ti lumakayan abaro. Anya? Sasawan. Kamu to mag... Saan ka nga gula ka takasta Tapod dumot alumakay ka na akas kanyak. Dunum ko man. Kaya hindi na yun ko pa'y
Akasta talaga dagiti saan makaaram tatukmem da. Kaya't mo amalwang ka dito speeding for kangkwan. May sa ka balay. Hello, kamuto! Nakawag ka man! Wan, kaputa kaili ko matiboses mo amangag. Isang imawagak, kumusta kan? Masaya at matlanta, kamuto! Ganda kayo nga kumusta kay May? Ay, agpupungtot Nicolas, ngay may dimanon dito kartain. Apay, May! Kapwede pa nang salangad kanuking kuha na ti kasinsin mo ha. Kanti pa nang ipagpagana at chismuso, masoron. Anya? Kaluksaw na ti pa nang ipagana kano, at chismuso. Ngay? Mayam! Awagak to ni kasinsingaw! Noan niya lang amin ating pagpagana king ka, di mo't pudno da yakulas. Ay, iwan nga ron! Hindi magana kanya ka, gusto ka no ni Purakan ka. Inawagak ti kasinsingaw! Mangibabain mo't nga, may? Pipita, Hindi na babae? Di mo na mangipadlaw ti pa gusto na iti lalaki? isupay ah. Kan, atay umot atutupak ka. Sa anak lama paingkin ka magtang. Namawan mo't dapas na no bilang? No bilang kursunadam, kaputo? Anya? Ay, Nawan, May? ay, Saan kumaangay? Suti mo no na? Urayan na nga arnam! ay, awan ka sa panggap ko, Pipita. Sa nagaputasan ko akayat ni Purang. Kaslawanan ni di panunot ko dahil nga asawa. Anya? Awan kaya. Kumusta ka magditan? Awan mo lang di parikot mo kada giti amam. Ay, kwa, kamutaw! Saan ko kumangay mga daytoy? At nangarod parikot ko kan madamay sa? Ha? Sana chismis daytoy ha? Ay kun, saan? Masaok lang! Angay nagdamag kamatlangan, may papan ka na kiti amaw? Masaya at damay. Ada lang amin nadlaw ko ti amo kani madamay sa? Anya dayta? Agasam? Imawat man niti kwarta, manipod iti siman. Ay, fisher nan alakay na, kunak kuma. Kat? Ti, madmadlaw ko. Kasla da ilimlimod ni Madam Aisa kada kami. Anya? Ada kami ni mawag kan kwa na yun eh, kat. Nanlingag ko ang lalaki. Hindi ka sarisarita na. Oh, Ngami din naging dadamag ha. Babae matunye ko na kinasarita na. anya ay. Jesus Maria. Mga nodamot milagro nga raramidan ti amam. Yak man ang mau. Awan ko matbibiyang kuditan. Namnukas dyan nga daw mawag iti silpon na. Agungan. Numasaludsod no asino dahil dyan. Ay, sa bagay, saan mo't anas ka na damagam? Kinawan karpa nga mamang damag, Pipita. Wan matkindi ah. Amok tayo na. At maamiris kumatlang no dagduma kamutaw. Ngamyak man lang mo. Tapay nga interesado ang mga mumot kami no dagduma. May saak-samot na marites. At tangamin ka na yun nga umawagkan ko na. Hindi ba kumaano ti asawa na? Saan man? Sos, dayta na. Ang amangan no, amihi ka naman Ore ang sino dito? Sandal na pagsalitaan na nay. Amangan no masukatan tinagan mga pipita iti marites. Sige, babayan ka mo to. Sige, Pipita. Agan anad ka kumakanayon nita. Bye-bye. Bye-bye! Ay, aniyan di kas dyan pasamak. Uy, ano? Madingang paiso, di pa nagdamdamag ko iti amok no kas dyan nga da umawag. Awan karba nga. Kuryosak mo't ngamin. Kita man no bagay kung itlaan to'y bestida aginatang ko, Pipita. Ay, bagay mo lang ta, madam. Oray, okay lang isuot mo. May bagay lang takan kata na pintas ka. Sa bagay, uray kasanap kinapintas ti isuot ti may sa atao no, burubudora. Ay sus, nalaat tulat ta. Ay, sus! Oo na yan, tapurubudura sa uyo, madam. Nalahat ko na yung kadilatan. Ay, wala ya. Yung numaminsan, madam. Narigat pinauyaw. Sa bagay, Ay, mun kaya.
Kaskan, madam, matang ka man iti baro pa daw. Awan, trip ko lang, Pipita. Anya ko mati serbi ti dakkel asweldo ti asawak asiman, no saan ko agatangan ti anyaman ama gustuak kan makaparagsak kanya. Saan ka di, Pipita? Pipita, di mo to ilaklak am ni Aisa iti pangal daw. Kan uray pa yan iti pangmalang. Sayang no saan ama ibos kat mabanglislaan. Apay man na. Gaputa na pananganak ti bunyag. Ket siyempre, mangsa nga ilida iti husto. Ang mga nuadan to pa'y balkoten da ayawid na. Ay, kasta. Dua apan nangan. Para kada tayo lang tilutuak na na. Wan, mga numabanglis tumanon no ado unay tilutuan. Sige, isuti ko na kayo, nana. Amo kayo umatadwakan, Madam Aisa. Iso, tumbala ka na kayo. Una, day talaunay ti magustuat ken kapipita. Nasaya at kalaunay akatulong. Saan akas iti mo na akatulong nga inala ni Aisa? Apay nana. Saan ang nagbayag tabiangot ken atidog ti ima na? Anya? Naalikutag. Inala na ti daddo mga alahas ni Aisa. Ay, saus. Kasano? No sa dinulatan ti pangidisdiswan namet ni Aisa kadagiti alahas na. Tayta, na-picture ko idan. Agin didi, kampay idi ni kamutaw. Adamot gayang panaggusto na kinipura. Nakais-isam iti panagsinanggol ti takyag da adwa. Dayjay, nakaadayudan. Anya nga tano surutag ida itinalimod. Kat ituloy ko timang siim kadakwada. Kasanon numaduktalan da si imak ida. Kat panaganan dakto iti marabutit ama nagsiim. Ay, saanan? Bayamon. Umanayon ti panang picture ko kadakwada. Addan ebidensya. Saanan ang makapaglibag kanyak ni kamutaw? Anya nga tano ipakitak da ito kin ni Angkwan. Uno, ipatulod ko iti messenger ni Pipita. Saus, ang mga numapasma ni kamutaw. Madlang mo nakasta sumagpetak, Pipita. Kasanaw. Gusto mo ti pa nakaibutunis na paano yun, di-remor kayo. Apay ngayon na bangking matay. Salbag ka akatulong. Di ka man damag-adamag. Kang awan bibiyang mo, no kasto ti pa nakaibutunis itatibado. Sige, ditakan. Uisit. Naguhuyungan. Anyat basol ka. Ay, nakaguray. Di pa nang dilaw ko, di pa nakaputunis ti paano na. Apay nga na kami nakastyay. Kas na nabambanong launay. Anyat nakabandugan na ngay. Nagkapon na kami. Nakmalay tuloy, diyararamida kitay. Inawan latanda, di pa kabasbasula kiti amaw. Pasol ko ay adyan nakita. Yung dinalakit din nadlaw. Di pa ikat katawaan na hindi kita nakakita. Ay, hindi na. Maburbur siya anak pa ilang itinakita alangan ni Madam Aisa simpang pun. Ay, nagpaiso nga tayo. Anapan na nga nakitibon yan. Pipita! Ay, nanasiksta? Oh, apay amay kulkulang ka. Anya ay ati pampanunutam. Ay, kwa! Maburbur siya anak na kami nitilangay tayo ni Madam Aisa simpang pun. Tapay, anya ay ati itsura na simmangpat. Kas na nabambanong ka simpang pun. Anya?
Ay, amang ano nakipaginaw kan timulong anagidalimanat iti nanganakan na iti bunyag pipita. Iswakas la na bambanog asimang patakunam. Anya? Ay, wala nga natin mulong nga nagipaginaw iti nanganan nagitibis-bisita, nana. May samot aninang. Nay. Napay kulas. Anyat nakan mo ta madinsa ti mapaspasamak ka. Ag-isim ka matlatan. Anya nga ta kamutaw. Te? Nung makita ni Pipita, ti pinicture ko alangata ken pura. Hoy, kulas! Anyat mapaspasamak ka. Ha? Ay, awan, sige. Panawan ka pa dito, ita simpa at tay pagsibog. Na. Naglukon na kulas. Anya nga dati mapaspasamak ka na. Sus. Ag samantong samat ang tigayam eh. Kasta din adlaw mo keng guana, kamo daw. Ay, wala ma. Nembaglangan ta nakita kayo. Ada nang ibaga akiti iti anadlaw ko. Madanagan kami ka Nicolas. Amangan mat no. Ada na ka na makaulaw iti udag na. Anya kumamat ti makan na. Katasan mo tanap na panakiponsyon. Anya ti amo tayo ay. No pinagsidagan ni bagad na ti birabed. Oh, pangalaan na kumamit. Kasaritak duman. Ay sus narigatan. Kasanon nagsamantong kat. Da kayo ti pagbabagtitan na. Da kayo kadangkwan, ampyong. Ay sus, agbapada kayo pa'y matngaro dati nakaraman iti diro ni ayat na kunada. Oh, nyamot datang ibagbagayon. Pudno ma. Abay nakaraman ka na ya kamu daw. San ba'y mo tang sus? Adulami mo't ni bagbagayo mo't. Makiramraman kayon sa amotin kadakwada, ama buran. Ay, yamanak. Nalapas ko matlamin na kititrabaho ko. Makainanak matlangan. Pipita. Abay, anda ka di ba kayo? No, iparamin nyo kanyan, madam? Awani, nang kaya magsarita ta itinalapat. Yan, di pagsalitaan tayo di kalapat, madam. Ti panaginanon mo kini mama. Asaan ang husto ti panakay butones ti batok itay sin magpita. Ang ko'y sumot, madam. Saan ko nga inaklon kini mama? Anya? Apay nga, madam. Di mon tamagan. Ay, madam, maditi ang lulbot. Imbagat kini mama amabalin ang nagbidutak iti panakay butones ti batok itay sin magpita. Wanangam. Sa anak mo ta nagbitaw, agpay sumot namin. Ibagam tulatan kini mama ang nagbidut ka iti panagkita itay. Anya? Madam, kunak maditi ang lulbot. Di nakpagpungtutan. Ay, madam, maulaw kayo kaday? Ha? Sipot ti panagkita. Matalimuda mo. Ay, madam Isa! Madam! Ay, agulagat ka! Saan ka pa yamatay? Saan ka matay? Tumuna ka nera na pingawan ni Mamang Yaw. Taray ka lang ni hospital. Saan? Ha? Nagsao ka, madam? Gapot. Saan apay matanatay? Iswa, makapagsao apay ang pipita. Ay, si Bibiyag ka matgayam. Sige, umay ka karot, madam, ha? At ibayan ka mga isirok iti siligmaw. Pagkatan ka kumangam nadagsan ka. Apaw, nadagsan ka talaga, madam. O sige, ikarigagang timag na, tas ibayan ka. Siyak man. Tiyag damag si Kakulas. Tagay si ka lang, tinalabasak dito yung garden. Anyamot day tadamagan nyo kanya kama. Ada ka di sakit mo. Ada ka di marikrik nam. Ha? Ay,
Ni, awan mat. Anya, dyan baga kanyak ni kamoto nga itsura mo tayo. Ag-isam-isam ka kanumat. Ha? Ay, dayjay ka day. Ay, secret. Ay, pasikret-sikret ka ba, mat? Awal lang aron sa bali, kadwata dito. Kwa, ama. Saan ko akayat akarnyan nak ni kamoto no ipakitakin ka day toy? Ah, kanya nga man day tayo. Bomba. Bomba nga. Bomba, bumtag, when babae nga awang kaus na. Ay, awan ka da kita. Ay, kanya nga raw. Ipakitakin ka. Ibagamkin kamoto nga da ipakitakin ko na. Mga langa umuna iti inumun tayo at talo. Kat iso ti agbayad. Ay, Pipita, dandanin sumangbat kita ni mama. Kadyak kayat nga agmarites ka kinkwana. Anya di kayat mo asawan, madam? Jak kayat nga ibagam kin ni mama tinapasamak kanya ka panagkulaw ko. Apay nga adi mo kayat amamon ni mamang mau? Gaputa amanga no pilitan nak nga inak agpa-check up iti doktor. Di na sayayaan, nagpa-check up kayaw, ta mga nadamot sakit yaon. Awan sakit ko. Apay nga rod nga, gulaw kayo, madam. Anya ko mga rod di makagapo, nawan sakit yaw. Ay, basta awan sakit ko. Di dak pakadanagan pa healthy ah. Tinggunan ni madam, anjak ibagbagay ti katugangan, ti panagulaw na itay. Tanga tayo, sakit na. Ay, iso tayo dyan duldul, oh. Pipita! Ay, Pipita, may kaman! Umay ako, madam! Apay ay, apay nga ang duldulo ka, magtan, madam! Anya ayat mo paspasamak mo? Ibalang mo talinutom apusit asida tayo. Jak kayat ti agot na. Ay, tsak, apay nga, di mo kahit madami dito tayo sa paborito! Wan, paboritong idi. Ngam itakat saanan. Jak kayatan da ita. Kas kayo lagi naman? Ha? Pipita! Isos, di nakadi mo lagat, nakasta, madam. Sige, ibalang ko niya pusit na linotok. Ang sayang, magpusan na balay. Basta sumardan ka nga dulo. Anyat kinunam kamutaw. Pimanawan ni Pura dito'y bugyasan. Huwag nga rood. Saan mo anang nagtimbagak, tapaulit mo pa eh? Kwa, ay, sayang. Anya ti sayang. Di libre nga inom. Anyat ko na. Ay, kwa, awan. Saan ka mawawatan? Amom, adda dagiti pagsidsid da awak ama di atigtignay mo. Anya ka di mapaspasama kang ka. Awan, lipato mo tinasao. Nagalwad ka. Oras nga dakalukwan nga aramida mapakairamramana kay day takit nga tan. Awan kunakmet. Sige, adalaang papanak. Tapapanam. Adalaang napatag nga ibagakin ama burag. Pipita, ayan ti pusit nga inyawag ko itay alot tuwa masida tayo. Ay, awangan anana. Aniya, sindayon? Ay, saan ata sa anak pa yan nga? No kasta, sinda amin ti manugang ko, jay pinaluto ka pusit. Saan mat, nana? Anya nga rod, wano pinusa. Saan, nana? Anya nga rod, apay nga awan ti pinaluto ken kasi datayo. Pinayabal lang di manugang yaw. Anya, katapay a pinaybelang na, idinto ta paborito na ti adobo a pusit. Di na kanan kayat. Di na kayat kaya mo na. Ang duldulo itay. Anya, Kas naginaw. Nga nada di na kayat maawat. Wala mo masayop ka. Rurusukan. apay nga takas jay pipita. Ay, jak amo madam. Saan kayo nagdamag kanyak tawan amaw? Hehe, dahi tati takwatag. Takal ti atap ko nga dahi limlimad ni Madam Aisa. Hello, kamoto!
Awan ang yaman na, Pipita. Mawatak mo. Kahit pasensya ka na, no, madisturbo ka, iti awag ko. Awan parikot. Awan mo tararamide ko. At ngamin napatag nga ibagakang ka. No, saan mo pa nga mo Anya ka di dayta. Nagpakada ka diking ka ni Pura? Ah? Ay, saan mo't niya mawawag kanya? Ay, kasta ka di? Apay kumaangat pakada kanya. Pimanawan, nagpakada kanya. Ah, kasta? Ay, nagluko mo tunay niya kasinsin ka. Pimana nga di malalang pakada. Saan ko man nga mo? Tiyan mo ka imawag king kan. Saan may? Nakaluksaw sa akin kurlas ka. Di ka di pa nagpulong kanya Nicolas nga agkras kang ka, di makagapaw? Wen, no anya lang amin ditan timparparbuday jay atao. Nasakit tinakam ni Pura kan kulas. Tagapoy timbaga naking ka, inungtam. Basta? Alabayam, tawagak! Si Kape lang aro dati makamo di tabalay kao. Tanay, mapayag sapay makawin na. Awan parikot iti dayta. Sigod mo ta siyak timangkit kita. Sige nga ro din kamots. At dapay ka marami na kanya kusina. Bye! Bay, anad ka kumadita. Wan! Uray na kayo, matitapugyasan! Ay, anya, matinisan pura. Pimanaw kaya masana nagpakpakada. Awa kaktuman. Ay, maong takto lang at amanan. Nagsaya at di pa nang pasangbay ko, di pala ikaw. Pimanaw, adi man lang nagpakada kanya. Naipakaamom gaya man kin Pipita, ti papanaw ni Pura, adi nagpakada ka mo tao. Awan, saan ko akay ti may ramraman iti parikot na bilang. Tadarom so parikot. Parikaw? Katwin, diyak kahit asyak ti pabasulin na. Di mo man lakit kinikitan kung nanto kiti. Oh, katiam muna kita dapay dito, hawang kaya mo. Aya? Makamuda mo tang kasinsin nagsarita. Noong tana awan ako niya. Una? Ngam, si katipo namin na gito, ikulas. Ha? Isu nga inton maminsan. Saan mo nga aramidin ti kasjewon? Ano anya la ditanti may pulpulong mo iti may sa tao? Nagpaisumot timbaga? Wen podno man minusaan. No saan ka masiknan? Saan ka makibibiyang? Oh, kasi ti dayay. Pimanaw di tao adi na oras. Imbis ko mga trabaho na dito pagsapulan na. Apay ngamin? Nagrabaw ti rason mo anang arami iti kasjay nagpulong ka. Di nakalain raman iti merinda. Nagsakiton tinakam mo. Binales mo. Sos, maditikas ta, kulas. Ikat, suri Suri Uray pa'y manu asurim ita. Awanan. Pimanawan ni Pura. Leksyon ko making karaitan. San mon nga ulitan. Ay, nainta. Adong tinaburas ko ang marasag pa sa lamaki. Ay, sayang. Pimanong at ngaminan na nakaliksta. Makipagsuka ko mama dito sinukdal ko sa lamagi. Paano ko manlangan kini Madam Isaac? Ay, suti agsuka. Sige, umaya ko man. Ang nuray tanto itinagtulagan na pagkitaan talag. Ag-tricycle na umay. Na. Oh, sige, bye. At takinasarita ni Madam Isaac iti cellphone lang. Love ko na napay. Ay, Maday. Talagang sa nga dami lagrong araramidon ni Madam. Madamdaman nga itod ko ito pinasukdal na sa lamagay. Paliwak mampay kita eh. Put nun sakit iti hatap ka. Ay, nukas ka sa naw. Nastakkan. Kung naklaro na singpot ti amok. Saan mo? Kaya, napano ni Madam Maisa? Impay-pay na tinangarkila iti tricycle na nagluganan na. Nga oray no addakot sila. Ang talakit ti milagro nga aramidan ti amaw. Talam ko na pa iti kinainawag na itay. Ay, anya nga ta tinasayat nga aramidan. Tapno madok talak ti matingar aramidin na. Kunak tuman nga na milagro nga aramidan ni Madam Maisa.
Alas kan amamon ni Nana kaliksta daytoy. Agawid ako. Kag ibagak tinadok talak nga da number to ni Madam Aisa. Ay, kunak lalo na singpay. At tamat kayang kalukwan na. Hapaw. Kasi mati asawa ng agrigrig at kas fisherman. Tasabali mati ramidan man. Ay, hindi na sixta. Hello, Nana? Sa dino tayan mo. Hapay adi ka na sangputan dito'y balay, Pipita. Kwa, Nana? Sus, kanya nga tatay ako. Oh, hapay adi ka sumumbat. Kunag sa dino tayan mo. Agawin ako, Nana. Madamdaman ng salita tayo. O sige, bye-bye. Ay, kasyang nakabaw. Kanya tayo tuyan. Yak nam naman ang kastitag paling amok. Agdagayap katwa nila kay na mangipot patagkan kwa na. Saan nga ta? Ako kwartahan niya ang dayay? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ati ko lang. Ada ko la sisi ti manugang ko. Suti na talak na na. Salbag ka, Pipita. Kaano pa'y nga amom ti mamardaya iti pada matao. Akpay suti bagbagak na na sixta. Ada number to ni Madam. Lipliputan na dyan nakyaw si Manay isi. Manan ko nakuman. Ayup ka! Sinipaw mo ti takyag ko nga inlayat ko. Gapatawan mo't karbangan niyo amang tong pakanya ka na. Anyang awan, idin to tapad padaksam ti manugang ko. Saan ko apat padaksin ti manugang yun, Nana? Husto ti bagbaga. Sumardag kan. Nasingpet ni Aisa ta religyosa. Man nakimisa. Kanayo ni Jay Simbaan. Iso ajak mamati ti bagbagam. Wan, nampay so na singpot. Iti pa nakamuyaw, di manugang yaw. Singpot kita, di makit kita tayo kan kwa na. Sumardag kan. Jak kayat apad padaksam ti manugang ko. Jak kayat aga po iti pamadakes mo ken kwa na. Ket ison to ti pagsinaan day ti anak ko. Nana, sixta. Jakon kayat ngagbayag kapay dito'y balay. Anya ti kayat yung asawan? Ingkay rubat aminan nga arwatem kat pumanaw kan. Ay, sana mabalin na na sixta. Ada nagpinirmaan ni kin Madam Aisa kontrata. Iso di dakpas ta may katakas katulong yaw. Uray ada kontrata pinirmaam. Saan aday jay ti makatubang iti panang patalaw mikin ka dito'y balay. Sige, inkan irubat na kita arwatem. Panaw! Ay, Madam! Ito ti tricycle, isunsan! Mama! Pipita! Ano ti pagsarsaritaan nyo? Ay, nakasla na bara mo ti saritaan nyo, adwa. Po, Madam? Pagpadaksin ka ka, no? Anya pang madakas, Pipita? Gulgulibam ka no, ti anak ko. Anya? Ayok ka katulong. Bakalan ka ita. Madam Aisa! Maulawak. Madam! Di ba nakita? Madam! Isa ka pang kay Malan! Ti manugang ko, Pipita. Ay, naimbag ta, nasarapam. Naawa na di puot. Iban tayo di ospital, Nana! Siya kung di magmaniho di kutsina! Uwan man, Pipita. Magkati ko ang kabala ka! Nagpitsakan, Pipita. Naawit mo ni Aisa, idin ta nagkutong ka. Wan! Makantayaw! Nawanan di ato sa uyaw! Alaan niyo titulbak di kutsina! Pahinga ta ajak maawagan ni Pipita. Di mo't agring silpon na. Kamu tao? Asino tayo awagam? Ay, ni Pipita. Di mo't agring ti silpon na. Lubat siguro Diyan ko nga mo Ay, danto da kasi na napasamak yung kuwan. Anya? Malagip ko gayam. Ang mga na matimat ni Pipita, di di pa nagipulong, ma'am. Ay, anya? Imbagam kitin nga, kras kanyak ni Pora. Kat ang mga atapon na mat, ako rusunadak ti kasinsin na.
Kwa, saan mo't adakas tako na mo't asaan mo nga armon ni Pipita? Anya? Malaksaid no hagin ko kunakalaang adi mo arman tasan mo ang maiturad nga ibaga ti ayat mau. Kulas? Ay, kasanumat ngamin San mo nga ituloy? Tamangan no san ka pag mirindaan. Basol mo, ti panmakapukaw, ti buot, ti manugang ko, Pipita. Apay nga pabasulan nak nana. Itinto tadyak mo't sinagsakit yung manugang yun ay. Basol mo, gapoy ti panang padakas mo, kagwana. Nana, kinagpweso na. Nakapamido tayo tuya na pan nakapukaw di puot ni Madam Aisa. Aniya? Naawanan man na ti puot, di na panalawas. Apay nga rod, adi mo imbagbaga kaniyak. Kaputa ko naman ti manugang yun, jak ibagbaga ka na kayo. Ngam kapilitan na nga ibagakaw, pasyak mo ti pabasulan yun, di pan nakatalimudaw na. Ay, Ay, ti doktor. Isunjay mo iti ayan ti manugang ko. Sabtag, Pipita. napanan. Sus, sapay kumata sana pudno, ti atap kaw. Ay, apaw, nasingpet ka na. Relihiyosa ka na. Kanayan ka na amakimisa ka na pustulada. Ay, nagadulakit din nga muda. Sayat ba't no nagkinawatan kay mutlangan, kandi ka mo daw kulas. Wen ama, Pimanaw ba't ngagpay sonde, malasa nga kasinsin ni Pipita. wen ama. Ay, kasta. Ala, saan kayo nga kababa? Nagbabarkada kayo? Damat ngamin basol ko. Ay, Juan. Basol mo. Nanyala di tantindandanon mo kini Pipita. Abangan no madipay katirik na ni Pipita kan kamu to ha. Nga pwede di jangin danon mo. Amom di kinasinga dagiti dua. Kaya nanyada mo dayaw. No dagit di mo't nalimod na panaggusto ni Pipita kan kamu to. Kasta nga ta? Kamu siyempre. Nanakma na babae. Sana ba ta kayat may babati dayaw na? Kaya di na kayat nga isuti mo na. Amang iparipiri, pitirik na na. Unay Iso nga oray niya di magkitam kulas. Anya di mangmangag mo. No may papa na di pakasaknan na kamuto kan Pipita. Plasteram, tangangam. Maawa tam di kayat ko asawan. Kulas. Naimbag ta kinasarita na ka ni ama burek kulas. Ay, sorry kamoto gayam. Saan ka ngagdanag? Saanan ang maulit pa'y dayjay? Sorry Rumbang laeng. Kinasayat ni pangag mo ti balakad dagiti lalakay. Ang sayang ni Pora? Na? Anya man na nasayang nga sasawam? No inaram mo ko mabalin adipim manaw dito'y bugyasan. Kastalat ti pampanunutam? Nagpintas ni Pora, mistisa. Di si ka kumati ng aram kang kuwanan no masayangan ka. Kasano nga magkat adamat asawat? Iso nga ro, dasan mo na tagisayangan. Daman damagat kin ka. Anya man nanday ta? Nagadwa kalukwam. Saan akalukwan daytoy? Kaya't kulaang tinalawag asaritaan. Nalay baga marudan. Nagadupay lang palikaw-likaw mo. Pudno ka di nga awanan panggap mo ang mangaram kan Pipita? Ne? Napay? Nanggap pa man na nang damag kanya tikasta? Wenno. Kun kunamlaang tikasta, kaputasaan mo akabalan. Wenno maiturad nga ibaga tirik nam tinkwana. Wen. Aklunit day tangam. Talaga linipat kung day tapang gapukin kwa na. Ibilang ko lang kas nasingid agay minukas kapsat. Wow! Pudno ka di day ta? Wen mat. No saan ka mamati? Awan mabalin ko. Nalawanan.
Iso no iso. No kasta nga rod. Awan dagas na no inaram mo ko manipura. Agsublita man ng dita. Ha? Santa na pagsaritaan dita. Mabalain kulas. Apay nga sangsangit kayo matlutan na nakisarita iti doktor ng tamtamang iti manugang niyo, nana. Anya ka titi sakit ni madam. Awan sakit na, Pipita. Anya! Apay nga rod ngayon nagsangsangit kayo. Gaputa. Gaputa. Anya, ay ati pagladingitan nyo, nay. Ni Aisa. Di manugang ka. Apay nga, ay surusurutan pa yan. Isot nagrungrungaba niyo. Hindi tutawan magsakit na ako, nayo. Gaputa ko na ti doktor. Anang tamingkin ko anagan. Masikaw. Masikaw ka. Nangangasa kayo, nana. Tatatunan mo kuyaw. Kumano ti anak ko ti ama. Sigurado ka saan? Uwan gaya man niya. Saan mo ta nagbakbakasyon kay anak yaw? Uwan, iso ama mati ako ni Tikunam. Nga ada kabit ti manugang ko, Pipita. Nana. Pasensya ka. No sa anak matikin ka. Kan pinanggap ka pa yun ang mapanawag. Awa na nyaman na, nana. Anya lang at antim ako na ti anak ko. No maamuan na daytoy. Kaya't yu asawan. Ibagayo kan ko, anak. Uwan, Pipita. Tauray saan ko ngay baga. Maamuan na metlaang tamasangputan na abim mo titi ti chat ti asawa na. Kaya po, nyamot nun ngamen ni Madam Aisa. Nampangkit di Gatan la babae. Iso nga, imbes asikat ti papanawag. Isaw. Ay, mga saan mo't nga umandugot ti anak yaw, papanawan niyo ti asawa na. Anyat Sir Servina, ngagtaling na idpayla dito'y kataampang mat. Ikat, kasanon ti anak dakin ni Sir. Ayun na niya. Ay, basta, ibagat iti anak ko daytoy. No anya ti pangadang na, isaw ti marami, Pipita. Pipita! Pipita! Madam, ayan di ba kayo? Makapungpungtot kayo sa mga ayam kanya. Inrubot kon, dagiti gargarat mo. Apa yan ngay, madam? Umanaw kan. Anya? Saan na mabalin, madam? Ada nagpinirmaan ta kontrata. Diyak kon bigbigan na diyak kontrata. Umanaw kan. Diyak kaya, madam. Siya timang paspasweldo ken ka. Iso ano ko nak pumanaw kan? Pumanaw kan. Madam. Nakunakan ka, apapanawam ni Pipita. Nana Sixta. Sikati pumanaw, tagarampang ka, babae. Jesus. Kaawag laang itay ti asawam. Ket imbaga kon amasikong ka. Jesus, apo. Apay nga imbaga yung mama. Paan na kon nga awagan iti mama. Nalpas ti Kamanipod na panagnakak alipliputam ti anak ko. Linaksid kan amanugang. nalpas. Nasingpet ka no. Salbag ka kindi a babae. Sayang! Kunak naman ng kimisa ko na ayaw. Kan kanal ni Jisimbahan di manugang yun, nana. Ay, iso taam mo, Pipita. Ibagbaga na pa'y nga apostolada ka no. Inaraman na may Jisimbahan. Tapno may lamang na timading aramid na. Uwan nga raw. Diinan may lemang. Gaputa, tumamborton ti buksit na. Mangipapa eh. Kaano nga yung sumangpit yan anak yun, nana? Apaman may pagnana ti papeles na nga agawin, Pipita. Ay, yan yung lakit ni Madam Aisa. Dinalapin ang panunod ang dirigrigat di asawa na. Deta ti pagsakitan tinakam ti anak ko. Siguro, inted na pa iti lalaki na dagiti impawpaw iti anak ko. At kalamin di ka na.
Isu nga uray saan apagsinaan ti pinagtipon ti Diyos ako nada. Kapilitan apagsinaag ida iti anak ko. Saan ko akayat akakabalay ti manglilipot a babae? Ti anak ko asima ay piman ko na ko ba? Tanagbalinin anak kapimpiman gapu iti pananggulibken ko na ti asawa na. Anya timbaga na, nana? Sinaludsod na no pimanawan ti balangkantes nga asawa na. Ay, awan sa matranta ni Madam Aiza ang agtalaw. Ay, saan amabalin adi agtalaw? In kadagdagan, tairwarnan dagiti maleta na tapumanawan. Nana, nasasayaan no da kayo ti makisaritakan ko na. Ta sigurado, kaguranak na siya tinangdagdagan ko na pumanaw. Ibagam, ada kami iti anak ko tinagkapuan ti bilin pipita. Sige, agtignay kan. In kadagdagan apumanaw. Irwarmon dagiti maleta na. Kwa, sige naisutbilin niyo nana. Katulong ak lang dito, ikatbiyang ko lang nagtungtong palit ni amin na bilin. Sumangpit ako, di tapugyasan iti mabait ka mo tao. Adala man yung aldaw, extension ti kontrata. Taurayek lang nga sumangpit ti lalaki nga amaw, kasi man. Ay say, pisor man na nakapimpiman. Ay, nagampang mo ti amom ang babae, no ko naman nakilalaki. Inuwan nga ron. Kung nati katubangan na nasingpit. Nasingpit ka na, nakisingking man. Anak no, lalaki lang ti makisigking, winumang sigking. Uray gayang babae at damay. Katuan! Di nakatan na ibtura na, di iliw na di asawa ng piman. Nga payak piman. Wan kaya rigan na natipimpiman di asawa na. Ta, kasjay nga raw, nakilalaki. Kasano nga rodan? Talaga pinapanaw dan. Pinapanawan na ni Nana Sixta. Nag-aawid na di balay da. Iti ayan na itinaganak ko na. Kasi may? Ay talaga. Ang madanto iti asawa na ano surutan na kan pakawanan na. Anya? Talaga nga min, nasa nakayat ni Nana Sixta ang agtalinad pa iti balay da di manugang na. Daitan Sige ka mo ta. Maliwag tulatan ti umawag no ka ano ti awid ka. Ay wala. Agpartiya kitiniti ba manok kapag sangpudang. Thank you. Thank you ka mo daw. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Ay, ayapaw niya laki tinagpasutipiyat ti katulong. Nonya, laditan ti masarasarakan. Bitaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sapay lang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarunong naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.